pulis mo dakop nimo. Wapoy mo hangyo, way mo tukhang nimo. Pero ade ka, balik-balikan na imong balay, naa ka sa listahan. Mo na ibot ipasabot na ilalom sa kasuguan, ilalom sa paglapas. Mga kaigsunan. Sa versikulo 15, nanon sa man, nanghutana si Apostol Pablo, magapakasala ba kita, kay dili kita ilalom sa kasuguan, kon dili ilalom sa grasya, kana dili mahimo, ayaw paglapas sa balaod, kay nailalom naman ka sa grasya. Actually, ang tao nga nailalom sa grasya, tungod sa pagtuo, magtutuman na sa balaod. Kaya ang pagtuo magud ining mga tao, ang Seventh-day Adventist nga nagpahulay sa adlawng Sabado, na ilalom kuno sa kasuguan matinunglo, dili man na mao.